Ano na mo sa tennis trading, daghan tayo mga tinda diri, mga goodies, and mga frozen foods. Kung minsan ito ganahan ng trato, kung lami pa kayo, dali na kamo kay lami diri, lamian diri. Barato pa, lami pa. Gwapo mga Okay, konpadot may sila alas- guys kanang mga kaman 13. Alas 8, mag-open mi alas 8, mahuman mi mga alas 6 o alas 7. Dewi. Ya, benar, pendek. Madu mulu gino, di kamu pirahan. Kayak magi round ball tu deh. Good morning. Welcome sa channel. Ja ako dayda rin ng pulis sa ng kwarto nila Stiri. Bili ko rin sa Jaris Bible sa family house. Jadi ko sa kwarto guys. Kaya ang kamat kadug panahon ja aga hanggang sud ga. Kuan kan sa nga ngut-ngut. Basta bugnog panahon guys. Sakit din yung opera. Padong din naglungsod din. Kay narigita ibulagusin sa ating anak. Karon din ko ana guys, college di ron sa DIT nila dyan matin dyan. Naugdan sa allowance. Mga sagsiguan. Pagbunga din nila to silang sudin kay nagpadakong gikas sa sayang eskwelahan kay na mabunta sa kumot sa isang bugang adlawak nito dyan. Naman dito magulo uli dari guys kay grabing bisya sa isang pag-eskwela. Kay na may uwan, bahala na mo. Sungga si Cruz lungsod dyan. Gusto naman lagi rog gikas. Dyan, mga malawan sa karong simanahan kay kada simana mo po niya magpadaon niya allowance. Tsaka guys, nakasigig mo niknik. Sige na nasigig uwan. Yeah. Bahala nagsiguan guys. Sungod sa kurang tubi. Bahala glako kay nangangadod niya o ganang allowance. Nari ko i-share ninyo yung gamay. Si nanay. Pagka nagdudulay niya niya ng pili. Nila Alex. Bisa din inahan ka guys. Kaya mga sitas ng anak. Gana patanawin sa mga vlog lagi, mga video kaya rin malikadan ang kami no kakadyo makakita din si kakadyo mo pero magbaliwa alam sa inyo nahina inja pamanjud malikad si gabi nga nakaliuli sa katunay lag ni Alex na kanay mo dyan tanaw nagniwang na story pero dahil guys marinaulian na story sa video ba marod biniwang tanaw sa makagas na nagtanong ito na hanggang yung kaperang ang kalbidyo tira na yung dyan kasi katay po sige pa mga na update lagi ko nila mga tanadanan mo guys mga tiguwa ang maramang ingin mga opera sila nga na yun na ulian na kalaya na bari na mo kayo hindi na mo istorang din sa mga dyan na kapag-uuga nila kalmatiguwa mo nga ito nga ano ko na asin ko na kauli na kayo na kung sa ko na yung tunog na resulta at sila na yung tanaw sa vlog ng po yun nga gadget ko rin dyan nila so day guys karoon ko ana budong manilungsod na day may nakitaan nga bagong tindahan diya sa Asia na kuan mga frozen foods na mga sakay nakita na namo sa online diya magbago pa na sa nagbukas diya kanilagay sila guys kay kailangan magazinazdara ng mga pagkain nga ng mga pagkain gikan sa Cebu. Nalipay si Jack, amo din nga tuon karos lungsod kay sabay to sa mga pagkagikas sa naman. Isa ng mga pagkain na nga nadiha sa online pero si Sarang si tanaw danas mga online lagi. Mahilig mo siya sa pagkain online diyan. Mudong din mi naturong guys kay yung pagtubuan. Ilang taong buwan doon kay tugnaw. Basta bugnaw ang panahon ng magiging kaon po mga buwad, mga parat. Yun lang talaga guys, kay magkuhan. Ako mag-birthday. Duh, kay gino nga makang titiri dali. Ano ba nga? Na Merry Christmas. Titiri mo Christmas tree da. Pakita Christmas tree. Na. Tita tahu. Stray. Sige po mo kada adlaw, diskuti tati. Kado ka. Na Merry Christmas. Na. Merry Christmas.
Asa lagi si muta na? Merry Christmas. Yeah. Happy birthday. Happy birthday, Merry Christmas. Happy birthday, Merry Christmas. Tung na na Dali. Happy Marta. Yatir. Dali. Ato ka din. Siya ba yung basta na naging satir? Asama. Hihila ka ba na? Gimingaw ni mo? Bilis pa daw it. Ha? Oh, pwede na pag na. Ang pagtanan mo ganyan, hindi mo makakano nga mo kamuti. Sa bulan ba? Nga mo. Nagbakos na na ginza. Pero pagkahuman yung katawan namuot kay na may marites. Na may suwagit mga bata. Ito lang hila kay Baji. Nasta tayo. Si tatay tay. Paganay mo radyo kay desitire nahingog mo. Di mas dari mas. Desitire nang hingog mo. Di mas asang kapita. Istorya sila ra. Ya, istorya ko nang tiri. Si tatay sige pangutana ni inyong update diha. Amara man to kaniya Wa gibla. mo kuno sila tayo, kuno sila na mapa ko ni resulta. Dugo ra lagi gikuan ita, dugo ra. Bisa to. Patanaw sa atin. Patanaw sa TV. Anda. Tatay dia. Piri. Tatay dia. Piri. Ya, tengah, pendek. Ya. Yan sa kira. Ya, sakturan. I love you, TV. Kumot ng daw ya, TV. Madu malu gino, dia kamu pirahan. Kan. Kayak magi round ball to dere. Nana, ingat to na. Ampul lang gino. Tarogon ka? Ah. Kada mesti kayak yang kuan. Hindi mo sa ginawa. Hmm. Ama kayak mau mintin na mo. Nawa na magkapon ng mga bangat. Ako na rin hangat. Wala Wala ka ka ba? hangat. Hangat. Ito mang hangat ka. Ama mo malu gino. Ang po naman ginoo. Kung sa ikaw doktor ka sa rupuan, asa pang po balikon? Ganang partis pag... Mereka. Hmm. Oh, na ma-clearance muli na. Kumang ko clearance. Muli sa. Muli mo. Hmm. Hmm. November. Oktuber pa. November na masun si mana. November sun semana. Nala, sige natin. Tuog sila, katugon na ka. Katugon man ka? Katugon man ka? Naningab ka man ka? Ha? Di na rin. Di man tanaw, uling yung malabis kayo minsan. Mingang tita tiri, di na mo tanaw. Palagso inoon. Sige na maghiskot ko dun karaan law. Tiri. Sama. A few moments later. Siya guys, das Alicia na grabe kalibutan. Grabing ka sig uwan unja mo ni ang public market sa Alicia. Diyan na napi bagong Samsung din he. Nanindag mga Samsung nga mga gadget. Siya guys, danami sa Janin, dari magpa-Gcash, bisag asa na nag-Gcash. Bisan sa mga bikiri na mag-Gcash, siya guys.
Kay hinanglas ang anak layrong adlaw. A few moments later. Diya, da na mis tindahan nga mangipangita. Diya guys. Masud sa ami o unsay mga kanang sudan ning tindahan na. Arang kadaghan kadto ding makaanda ni naay klase-klaseng mga Korean foods o mga singanda ni nak uban. Uy. Cebu delicacy di ay. Kaya taga Cebu siguro ag tagiza dani. Diya masud mi sa ilang tindahan na naghana kaadto sila mga makaon na ay mga hopya gikan pud ning Cebu lagi kay taga Cebu lagi ag kanang kuan ni Cebu delicacy lagi ni sila. Unja guys na ay daghan kaadzong mango nga juice na tag 115 ra kuno ning galon. Arang ka barato ra. Unja sa ganahan diha, di ara ni dari sa tapat sa Dar, kilid sa public market sa Alicia. Na ilang mango. Nagpila ning galon na ni sir? Na barato ra lagi siya nak. Pero pwede kung payag ka may gusto ra ka galon. Ha? Promote na lang sir. Korean lovers. Diya, Dirita sa LPG Street, Public Market, at Mangilanong Girl, Stockton. Kilid sa Dar Office. Diya mo palit dos imi kay mo dyan diyang tuzo po dari sa lungsod di namili na. Okay, reapil niya itong bola din na nag-plastic na. So, ganahan mo o reseller, mag-reseller, pwede po. Na-discount sa mga mag-reseller. Hindi mo mag-20 bucks. Ano niya siya i-sauce ang shumay na? Ano na mo sa Penny's Trading, daghan tayo mga tinda diri, mga goodies, ay mga frozen foods. Minsan itong ganahan og trato, og lami pa kayo. Dali na kamo kay lami diri, lamian diri. Barato pa, lami pa. Gwapo mga, Okay, kung may sila alas- guys, kanang mga, mga kaman 13. Alas 8, mag-open mi alas 8, mahuman mi mga alas 6 o alas 7. Gira good. Uy, kasug. Gira ra. Kaska. Nanti ka, kuan na nakalapad. Ay, tagay ko gusto ka ice cream dira po di nga kanang gamay. 140 Oh. plus 170. Apa ni be? Lima po. Patawad. Pila pa ka? Siguro na. Namun pa. Kaakuan lang. Ilan mo pa? A few moments later. Ay guys, madong gabi. Yan na siumay ni. Guys, magluto na ko ng menja. Kuan man eh, karang nay. Monis daag 300 pesos. Nabasa ko penis. Siya guys, mani pa. Lami ba mong tilaw ni ilang baligja. Ngagikan ko ni og tisa Cebu. Unsa day mo kang kanana day? Matubo mo ni may. Adobo na. Ato lang kuan ng tanan niya. Ato lang ilain na. Lutoon tanan. Kini. Lutoon lagi na tanan. Frozen man. So, magpuglayin-layin na ni. Unsa mo day? Sauce. Susanan ko, ano kang kahang na ba na? Ilang uwi mo kayo mo? Nulay na. Ilang ore mo? Nilaway. Ay, simot na. Kung ano na, kung panagsansad lang na. Pila ka po? Dali na. I-steam naman ni guys. Sa aming steamer. Tilawan ni, kung saan mo, basad ka, gikan magkazalig Cebu. Tsara na. Pinagdaki kong luwag ko ha. Sige na good. I-steam sa. Halutuin ka.
Pila lang sa Linas Marcos. 14-15 lang. 15. Sige, 15. So guys, 15 kabok. Kuan day guys, 300 pesos. Pila to kabok? 300 pesos, 64 pesos. 32 pieces lang. 64 pieces. Inka, 64. 64 siguro. Ayun ang iba. Basta kay, ano na. Tara guys, meron na sila guys. Sama nang tatlo bisa na. Tatlo bin. Kini? Oo, tatlo bin. Ay guys, unsa na tisa dyan. Mirasan, mawag-utan. Alam medyo kuno ba guys? Yung may tisa dyan kuno. Ipan,